Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Human sila makakaon miingon si Jesus kang Simon Pedro, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako labaw sa imong paghigugma sa uban? Siya mitubag, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atiman na ang akong mga nating karnero. Unya miingon na usab si Jesus kaniya, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Simon mitubag pag-usab, oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus mitubag kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Unya sa ikatulong higayon si Jesus miingon, Simon anak ni Juan, gihigugma mo ba ako? Si Pedro nasubo tungod kay gipangutana man siya ni Jesus sa makatulo kung siya gihigugma ba niya, ug si Pedro miingon kaniya, Ginoo, nasayod ka sa tanan, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Si Jesus miingon kaniya, atiman na ang akong mga karnero. Sultihan ko ikaw, sa batanon ka pa, ikaw ray nagbakos sa imong kaugalingon ug nakaadto ka sa bisan diin nga gusto mong adtuan, apan inig katigulang nanimo, idupa mo ang imong mga kamot ug lain na ang magbakos kanimo, ug dadon ka sa dapit nga dili mo gustong adtuan. Sa pagsulti niya niini, gipasabot ni Jesus kung unsa nga paagiha si Pedro mamatay aron paghimaya sa Dios. Unya miingon si Jesus kaniya, sunod kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ang gusto ni Jesus, mga igsuon, nga ato gid siyang higugmaon labaw sa tanan. Kay ngano man siya manggod ang Ginoo. Ang Ginoo nga nagpakatao, ang ikaduhang persona sa Dios. Nya gusto niya higugmaon gid siya labaw sa tanan. Sa dihang gikulata na siya gidakop si Pedro nga iyang sinaligan, mo'y atong unang Santo Papa, kay mao'y gitugyanan ni Jesus sa Yahweh sa langit niya, siya sad mao'y gideklarar nga bato nga tukuron ang simbahan ibabaw kaniya. Gipamakak ni Pedro si Jesus og makatulo. Nganong namakak man to si Pedro? Kay nahadlok siya nga maapil og kamatay ni Jesus adtong higayuna. Mas gimahal ni Pedro ang iyang kaugalingon kaysa iyang gisunod nga si Jesus. Karon nagkita silang balik, nabanhaw na si Jesus, nining atong Ebanghelyo, gipangutana na sad ni Jesus si Pedro, gihigugma mo ba ako? Nya katulo sad. Unsa may tubag ni Pedro? Sa tuyang tubag? Oo Ginoo, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Pero pirmi yung iapil ni Jesus, gihigugma mo ba ako labaw ni ining tanan? Ana. Kamong mga asawang ni adinhi, higugmaon ba ninyo si Jesus labaw sa inyong bana? Higugmaon. Kinsay mo higugma tasang kamot? Maayo. So ingna na inyong bana, iniguli ninyo dong ikaduha na lang ka nga akong higugmaon. Si Jesus mo'y akong unang higugmaon. Muna pirmi na kang moarig simbahan, kuyog pare. Siya nganong ka mo na may gasigig kuyog ni Father, siya may representative ni Jesus. Di ba? Nindot no?
Kamusang mga bana, higugma asad si Jesus labaw sa inyong mga asawa. Kinsa may mga bana din hinga mo commit nga, Pader, ako nagyong higugmaon si Jesus labaw sa akong asawa. Tas kamot. Ay, congratulations. Pero nagibanang wa gyud mo isang adlo pa na siya. Ay, higugma agyod. Na magsige na mo kuyog sa inyong silingan, nga mubo kay short. Sa man kadto nga kana na may imong kuyugan. Yang imo din tubag gisugo ko ni Jesus. Di ba? Kana kun wa sad ka mamakak. Kay kani man gud si Jesus kun siya atong kuyugan, kun siya atong higugmaon, iya sad tang sugoon. Nya unsa may yang sugo, atimana ang akong mga karnero, pasabot ang akong katawhan, atimana. Nya wala na nay limit, why limit? Mao bitaw si San Pablo sa unang pagbasa, dili na siya mao'y nagdesisyon para niya. Ang nagdesisyon niya mauna ang katawhan sa Dios, ang mga leaders. Nya niabot yun, nisangko yun nga ang desisyon sa mga leaders, prisohon siya, napriso gid siya. Nya sugot ra sad si San Pablo, kay nahibaw siya nga pagbuot ni Ginoo, kay nagsulti naman si Jesus nga kun mosunod mo nako, sakiton gyud mo, paantuson gyud mo, patyon gyud mo sa kalibutan. Ana. Nya sugot mo ana. Sugot mo nga paantuson, sakiton, lutuson, nya patyon sa kalibutan. Unayon mog patay, unayon mog paantos sa mga tao nga inyong gimahal, inyong giatiman. Sugot mo dili. Na hilom na. Mo na si San Pablo wa gyud mo balibad. Nya si San Pedro gideklarahan na sa ni Jesus, sa batanon ka pa, pasabot sa self-centered pa ka, kay kani mga batanon mga in general gid ha, ang mga batanon self-centered, self-seeking. Mao na siya inikatiguang na unsa man possessive. Possessive. Hastang ilang mga upos di na nila ilabay, kanang ilang mga sudlay di na ilabay, masuko na nagimong kwaon, mga plastic ilan na ng pilon ipanuksok bisan asa, mga kuan na kay nila mga possessive no, mga tiguang kanusa na himong tiwasonon, di na hinon mamuhi sa ilang mga pagka-possessive. Kusog na kay na mangigi, niya kuan na kay na tandugo na kay kinaiya, di lang na nimo mapansin, mangluod na, ano? Mayroon sa mga matay. Makaingon ang mga kuan ba, ang nagbantay ba, mayroon tag mamatay, kay hasol ba nimo eh? Kay di na natural man na, pero ang gusto ni Jesus dili taon-ta ma self-centered. Ang tinuod nga iyang ipasabot nga karon nga tiguang nakapasabot ani, when you mature in your faith, kung mohingkod ng imong pagtuo o paghigugma nga rinako, di na ka magbuot, kinsay magbuot or asa ka adto ang imo ng isig katao mo'y magbuot. Nya dadon ka sa lugar nga dili nimo gustong adtuan. Nagtuo day mo nga nagplano kung magpari. Oy, akong plano magminyo. Minyo gyud. Mao bitaw nga 15 anyos pa lang ko nanguyab nako. Nakauyab jud kog mga napo ting ito kabuok. Nya tulo ang seryoso nga pagkauyab kay nana jud koy planong magminyo adto nila. Pero nganong nausab man tungod kay Legion of Mary man ko, nya kanang Legion of Mary magsige na og renew sa kaning atong panaad. Kita mga Legion of Mary annual gina during ACHES na agid tay renewal. Nya unsa may renewal ngadto ni Mama Mary mo ingon dayon ta, imo ako nga tanan akong inahan og rayna og ang tanan nga ako imo. Nan kana imo ako nga tanan sa ato pang akong self imo ug ang tanan nga ako what I possess
is also yours. Wala. Hangtod nga nakaamgo ko nga ako gyung alagaran ang Ginoo niya. Nagsigi ko atog alagad sa simbahan, pero nag-alagad po ko sa akong pamilya. Hangtod hinoon nga gidaan ako niya sa lugar nga dili nako gustong adtuan kining pagkapari. Wa gyud ko'y gusto ani naghilak ko ani pagdesisyon ako. Kay di ko gusto. Mga usa ka tuig ito na kong hilak-hilak. Kay di gyud ko gustong magpari. Kamo day din gusto mong musimba? Wa mo mapugos kay hadlok mong maimpirno. Mayon ta. Nya kamo gusto mo palit og slat. Wa mo mapugos. Congratulations. Pero ang nakanindot ay mga igsuon kay kun ang Ginoo nay magdala nato kun asa ta niya ibutang, ang resulta dadon ta diya sa wa nato ma-experience kanabang gitawag og the greatest adventure and experience in our lives na di gyud nimo ma-imagine. Wa man sa ko mag-imagine nga karon anhi ko sa San Vicente nga karon 18 mo hapit na ko karong June 22 mo 18 na mi ako mga batchmates. Oy, by the way, ato dayang i-mention din hino ang atong pag-congratulate sa among presidente sa among batch sa una pag-graduate o pag-ordain namo si Father Mar Balili, Paris Priest sa kaning Buhisan nga parish. Nagpista sila atong pizza sa tong pizza limot ko 22 ba to. Daghan kay siya nitambo nga mga pare, murag duha ka archbishop, duha ka obispo og 107 ka mga pare. Ingon ana siya ka iyang experience nga nindot kayo kay buutan sa kinis Father Mar, bright og aktibo. Pag human siyang pista, gitagaan din siya bagong appointment. Siya na ang bagong rector sa Seminario Mayor de San Carlos. Nindot atong pakpakan sa Father Mar. Father Mar, congratulations. Proud kay ming mga batchmates. Nya sunod na mong pakpakaan ni tingali, butangan na siya salob din hinaot pa unta. Kay gakinahanglan tag mga ingon ani. Nagtuo din as Father Mar nga moabot siya ani di sad. So dadon ta sa Ginoo sa experience nga karabitang makaingon ta nga wa ko maghuna-huna nga maingon ani. Kung kita ray magplano-plano sa atong activity sa kinabuhi, nya kita sa plano-plano asa ta moadto, dili baya kaayo nindot ang atong kinabuhi. Kay nigabot mo dito, excited ko maadto kog Amerika. Igabot mo sa Amerika, uy, di man di ay. Excited ko ato ko sa Boracay. Igabot mo sa Boracay. Di man di kay nindot. Kanabang inana, kay ang ato magong expectation kanunay gini siyang mas taas kaysa reality. Pero nang ako ning minyo aning bayhana kay buutan pagka minyo na animal man di kay tanan. Sus nahibahuan lang nako. Mas arang-arang pa matatong usan ako kauyab ngano mo to gibuwagan ang pugos ko ning buang-buang dako tuo man ko bisag ka mo mga asawa sige mo giingon nga ga-expect ka kay ang imong uyab mosuyo niya ingon dayang imong uyab biyaan gini nako tanang bisyo basta imo lang kong sugton. Karon nga naminyo na sus ni samot ang bisyo na ingon kaingon gyud ka sus ibawaan plan ako bang mausap din panuwing dako ang atong expectation perme gina siyang mulabaw kaysa reality. Pero ayaw pag-expect. Tagai ang Ginoo og higayon na siya mo'y mutudlo nimo unsay imong buhaton, siya mo'y muhatag nimo mga sitwasyon aron imong atubangon. Nya imo sad nang atubangon sa Dios nun nga paagi nga wa gyoy paghuna-huna sa imong kaugalingon pagkanindutas imong ma-experience. Ako gisugod ko sa Ginoo pagpamaligya og slat. Maligya ko.
O tanawa, unsay naabot ro sa atong slot. Kaning atong simbahan, nanindot-nindot na, nakapamalit pa ta dinhig mga yuta sa palibot, gatukod na taron og kumbinto nga mo worth siguro nag mga 35 million, nakatukod pa tag-apil anang kapilinya, mga 40 million sa atong na-share, Bishop Chupilo Kamomot nga atong Thanksgiving, mga 7 million po to, sa mga slot-slot, ragyan na siya. Di ba? Ang atong mga events dinhi, katong niagi natong pista, pila to kalibo ka mga tao atong napakaon, pamilya, mga almost 3,500 ka families, atong natagaag mga bugas, gasto ta atong 4.5 million, tungod lang ito sa atong slot-slot. Wa, gi pressured. Nya magunahon na, di ko maka-experience kog ingon ani. Oh, di ay.